Sa Mandaue City, pabiling gibahaan ang pipila kadapit sa Mandaue human sa kusog nga pagbunok sa uwan kagabii. Samtang pipila ka mga residente nagpabilin gihapon sa evacuation center. Si Nico Sereno sa report. Pabilin nga nasanapan sa tubig baha kini mga panimay sa sitio Tambis, Laray, Barangay Umapad dihang gibisita namo kaganihang buntag. Kusog pasab ang bulog sa tubig sa usa sa mga tributary o lutsanan sa Butuanon River. Ang mga residente na busy sa pagpanglimpyo sa mga gamit nga naputos sa lapok. Ihay sa paglaba sa mga sanina nga apil sa nanglutaw. Ang uban nagkapuliki usab paghapwa sa tubig pagawas sa mga Pinoy-anan. Sa ubang mga balay, lapas taw kuno ang tubig kagabii. Ang uban, tagahawak ang giladmon. Karon naman po atong bagyong audit ako na experience dire kay ato daw mga miaging kuan magbaha man ko daw dire pero wala ko kapasad to. Panghinaot karon sa mga residente nga masolusyonan kining ilang problema nga sagad gyud nilang masinati. Matag kusog kaayo ang pagbunok sa uwan ng hinaot sila og konkretong solusyon gikan sa kagamhanan. Sa Umapad Elementary School, may upat pa ka mga pamilya nga nagpabilin sa eskwelahan. Kagabii sa ilang pagbakwit, di na kuno matabang ang kataas sa tubig. Dili usa sila manguli, hangtod muhubas ang tubig. Kalapas na tao sir, grabe na. Kagabii? Oo, gabi. Muna ni bakwit lang gabi kay ako musaka pa nga to kay taas ba itong amo sir yang kuan. Makwit kidahan lang nako ako mga apo. Mga anak ko mo kuan, mauli mi. Basta mahiyos na lang ang tubig sir. Dili na sa mo. Oo, diri lang sa amin. Sa talaan sa City Hall, daghang dapit gyud ang naapektuhan sa pagbaha kagabii. Ill effects na ni sa kuan sa katawhan, no? Makita na to ang climate change, epekto sa climate change, and we need to do something. Nanawagan ang mayor nga magtinabangay ang tanan sa solusyon nga gikinahanglan. Inclusive ni dili kay ang syudad lay maningkamot to be resilient nga ato yung ipaabot sa itong magkaigsunan. Kaning baha bitaw panagsa resulta ni sa abuso sa katawan. Ataka pagpanglabay sa basura, no? Kanang mga illegal constructions, mga drainage na tabunan. Apan bisan kun na problema, migawas gihapon ang pagkamadiskarte ni ining mga residente. Nagsugba sila og bangus og pantat nga nakuha nila sa baha. Maayo na lang kuno kay dunay masud-an, apan problema ang kanon kay lakip ang ilang stock sa bugas sa nangabasa og nadaot kagabii. Sa pispan ni Sir Dana ba niya naigos baha ng lutaw. Nya morning nakasugba mi ani ron. Yang ka problema ni way bugas sir, luoy kayo nga mga basa mo bugas. Grabe kay mo sir, kinahanglan mig ayuda karon dayon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.